Magpatuman og 12 ka oras nga water interruption ang Davao City Water District sa daghang lugar sa Davao City sugod ugma Agosto 1. Aning report ni John D. Esteban. Makasinati ang tibok Agdaw sa Davao City og 12 ka oras nga way aga sa tubig. Base sa gianunsyo sa Davao City Water District sugod alas 9 sa gabi sa Biyernes, Agosto 1 hangtod alas 9 sa buntag sa Sabado, Agosto 2. Kining karinderya ni Tata Isabelo sa Barangay Ubalde, Agdaw, kinahanglan gyud og tubig labi na sa paghugas sa mga kinanan ug ubang utensils ingon man sa paghinlo. Buntag sila, magsugod na kukundod na. Kining laing kan-anan sab sa mao nga barangay nasayod na sa ipatumang water interruption. Magpaanang mig tubig, magsulod sa laton. Kasi duha siguro ka laton na mong masudlan. Labi na sa mga ugason na mo. Gawa sa Agdaw, makasinati sab og hinay ngadto sa way aga sa tubig ang bahin sa Jose P. Laurel Avenue, Mamay Road, Lanang ug Sasa. Gipasabot sa DCWD nga kinahanglang temporaryong ipahunong ang supply sa tubig sa maong mga lugar alang sa pag-repair sa gate valve sa JP Laurel Avenue duol sa Southern Philippines Medical Center. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1. Mindanao.